Good day guys! Ania na sab ang atong bagong episode sa Maayong Balita sa Central Visayas. Dito sa Siquijor, malampuson nilang gisaulog ang ilang ika-51 nga adlaw sa probinsya. Ania ang highlights ni Ini. Saksi ando nagkalayo nga adlaw sa engranding selebrasyon nga gipahimutang sa kagamahanan sa Siquijor alang sa pagsaulog sa ika-51st adlaw sa probinsya sa isla. Ang adlaw sa Siquijor mismo gisugdan pinaagi sa grandiosong parada nga gipanguluhan ni Gobernador Jake Vincent Villa uban sa mga lokal nga opisyal, mga nagkaraiyang ahensya, publiko ug pribadong buhatan ug tunghaan, organisasyon ug uban pang mga sektor sa Katilingban. Aktibong nakigduyog ang mga sigihudnon sa gipahigayong festival, float parade contest ug street dancing sa matag munisipalidad diin nagpasigarbo sila sa ilang mabulukon ug maanindot nga mga dekorasyon ug sayaw nga makaingganyo gayud sudungon. Lakip na sa kasaulugan ang State of the Province Address or SOPA ni Gobernador Villa diin gipadayag niya ang iyang mga programa, proyekto ug pagpaningkamot alang sa kauswagan sa isla. I vow to use my 3 coming years in office to effect positive change for our beautiful island. Mabuhay! Nagpaambit usab si Vice Gobernadora Mayling Quezon Brown sa iyang pagpasalamat alang sa pakigduyog sa mga sikihudnon sa maong pista. Ang inyong pag-ani, pagtunga, pakigduyog, usa ni kapadailhan na itang tanan na higugmagyo sa atong isla. Ingon man, daghan pang mga pasundayag kung showcase of talents and Siquijor's bests ang gipahigayon atol sa pagsaulog sama sa mga sayaw sa Handulantaw, kanta sa Pasinggarbo, art and photo contests, agritourism trade fair, sports, halad sikihudnon ug uban pa. Tunhay gayud ang kalipay sa mga sikihudnon nga sa hinay-hinay na kalingkawas na sa bindahe sa pandemya. Padayon sa pag-uswag Siquijor, alang sa Maayong Balita sa Siquijor, kini si Ninya Rose Oxo. Adunay libreng pabahay dito sa Bohol nga namugna pinaagi sa proyektong Libreng Balay Tinabangay sa Luway. Walay bisan kinsa nga naa sa grabing kalisod nga wala ay kahatag ug walay bisan kinsa nga grabe kaadunahan nga wala manginahanglan. Kini ang giya sa lungsod sa Luway sa ilang ehemplo nga balay tinabangay. 5th class municipality ang lungsod ug bugtong kredibilidad ug maayong pagdumala ang pagpangalagad karon ang gipuhunan aron makakuhag donasyon gikan sa mga yanong katawhan aron sa libreng balay ang mga kabus sa lungsod mahatagan. Pag COVID po rin nag-start, itong 2020, na usa ka family nga ni Dong Dere nga ngayo tabang ni ina nako nga pagpuyog balay ni may balay mayor. Matong atong ipa-survey sa DSWD, angay gyud tabangon mo na nga nagama na to ang idea concept. Pag-present to sa mga tao, grabe ang response sa mga tao. Daghan mang may proyekto nga libreng balay, miangkon ang Luway. Wala sila igo nga pundo, gawas sa 15,000 nga ikasugod alang sa usa ka balay tinabangay. Sa unang balay nga natukod, nakitaan sa katawhan ang dayag nga sumada sa mga donasyon ug kwarta nga dadapat ug walay na bulsa. 125,000 na karon ang kantidad sa ipanghatag nga balay. Ang labing dako nga pundo, ang private sector ang may pabuhagay. Matag barangay maglista sa labing nanginahanglan. Sa DSWD kinidayon subayon ug sa mga parameters ipahaom. Niini matumbok kung kinsa ang ilista aron sa libreng balay matigayon. Sa banay nga tukurag balay ilaha ang kahoy ug mahimo usab tabangan sa barangay nga naluoy. Apil ang pamainit sa panday ang mga silingan mag-amutay. Karon sa tumong nga usa ka balay matagbuan, 23 na kabalay ang natugyan ug may unom pa ka donors nga nagpaabot sa higayon nga makahatag sa kalipay sa mga walay balay. Alang sa Maayong Balita Central Visayas, kini si Ray Anthony Chu, PIA Bohol. Ang National Commission on Indigenous People may pahigayon og workshop dito sa Negros Oriental. Ania ang dugang detalye. Nagkahiusa ang mga buhatan sa gobyerno alang sa pagpahingusog sa kaayuhan sa mga indigenous people sa Negros Oriental. Kini gipakita pinaagi sa paglagda sa usa ka peace agreement or memorandum of cooperation. Nahitabo kini sa gipahigayong workshop sa Bayawan City kaniadtong September 12 ug 13 na gipanguluhan sa National Commission on Indigenous Peoples. Ang kaning kalihukan gibahin sa duha ka adlaw. Ang unang adlaw gigahin alang sa pagpasabot sa 11 building blocks in ancestral domain
ug pagtuki sa mga issue sa mga katutubo. Ang ikaduhang adlaw mao ang workshop proper ug peace covenant signing. Ang 11 building blocks makatabang sa pagpaligon sa IP community. Sa ngayon, pwedeng ma-address lahat ng mga issues and concern kung ano mga burning issues within the IP community here in Negros Oriental. Ito yung video. Gipahayag sab sa mga representante sa mga buhatan sa gobyerno kung unsay ilang ikatabang alang sa mga IP. Ang mga miyembro sa tribo sa Ata, Bukidnon ug Bukidnon Magahat ang nitambong sa maong kalihukan. So ang amo dako kayong pasalamat para madunggan no sa tanan. Nakita ko ang mga halos tanan nga mga ahensya sa gobyerno, at least mabalaan pud nila kung ano ang mga katungod kag mga responsibilidad sang tribo sulod sa ilang yutang kabilin. Alang sa maayong balita sa Negros Oriental, kini si Ray Anthony Lamotan. Ang DNR-7, kauban ang Lapu-Lapu City LGU, mipahigayon sa International Coastal Cleanup Drive. Aron nga mapahingusgan ang kampanya sa paglimpyo sa kadagatan ug sa paghatag og awareness sa nagkadako nga problema sa basura sa dagat, ang Department of Environment and Natural Resources 7 inubanan sa Lapu-Lapu City Government mipahigayon sa International Coastal Cleanup Drive niadtong Setyembre 17 didto sa Mactan Shrine, Lapu-Lapu City. Kini gisalmutan sa mga empleyado sa Lapu-Lapu City LGU ug mga participating government agencies. Samtang miapil usab ang mga miyembro sa mga nagkadaiyang civic groups ug ubang partner organizations. Ang International Coastal Cleanup Drive nagtumong usab nga ipasiugda ang kaimportante sa pagpanalipod sa atong coastal and marine ecosystems. Pinaagi sa pagbuhat og individual o ginagmay nga pagpanglimpyo sa daplin sa baybayon ug uban pang water bodies aron nga mabuntog ang polusyon sa kadagatan. Ang aktibidad gitambungan usab sa mga opisyales sa DNR Region 7 ug ni Lapu-Lapu City Mayor Junard Chan nga maoy nangulo sa programa pagsugod sa maong kalihukan. Alang sa maayong balita sa Cebu, ako si Rachel Nesha. Nalingaw ra ba mo sa atong episode today? Aduna ba mo'y nakatunan ni ini? Comment below sa istorya na inyong naganahan. Kung mag-uban na pud ta, alang sa mayong balita sunod simana. Alang sa dugang detalye, bisitaha ang musunod. Unya, mga higala, 92 days na lang, Pasko na. Ako si Rob Cabardo, kung mag-uban na pud ta sunod simana.